morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na sa dapa San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners karon nga naghatag sa ila og effort mga kasyargao para na makaserbisyo kanatong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga teachers karon tungod kay World Teachers Day karong buntaga. Happy morning mga maestra, mga teacher nato karon. Good morning kaninyong tanan. Maayong buntag Kuya G, gikan aking Christopher Castalla. Salamat po, magandang umaga. Maayong buntag Kuya G, gikan akang Robilin Conjurado Gosela. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Maayong buntag sa tanan mga kasyargao. Good morning usab mga kasyargao sa atong mga viewers karon o sa atong mga commenters gikan na kang Jake Asumen. Salamat kanimo Jake. O sa atong mga reactors, magandang umaga kaninyong tanan. Kang Buad, kang Sena Comandante, kang Maricel Bobila, kang Jade Ibio, kang Anthony Rengel, o kang Karil Dolgime. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Mayong buntag Kuya G at sa iban na naminaw og Siargao TV News gikan na kang Lang Lubrio. Salamat kanimo Lang Lubrio. Mayong buntag. Pa-shoutout Kuya G sa taga-Union, Siargao. Salamat. Gikan na kang Robilin Conjurado Gosela. Salamat. Magandang umaga. Happy Teachers Day. Yes po, magandang umaga po kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga kasyargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, BARMM og Socsargen makaangkon sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod na mga kasyargao sa southwest monsoon. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod na kini mga kasyargao sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa kasagpan ngadto na sa habagatan kasagpang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalot sa atong mga kadagatan. Isubak ang haring adlaw ganinang alas 5:30 sa buntag ug mosalop kini mga kasyargao alas 5:31 sa gabi. Mao kana ang latest updates nato sa atong kahimtang sa panahon karong buntaga mga kasyargao o karong adlaw. Good morning from Davao City. Gikan na kang Aida Barrientos. Salamat po Aida Barrientos. Good morning. Maradyo na buntag Siargao. Good morning Kuya G. Gikan na kang Anthony Cobero Rengel. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Corazon Petilo. Salamat. Good morning Kuya G. Labi na sa tanang mga barangay Burawin, Buhing Kalipay. God bless po. Gikan na kang Jeneline Escobia Salude. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyargao, ang pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga. 7 ka barangay sa San Isidro, Siargao gipailalom sa Enhanced Community Quarantine. Gipailalom karon sa Enhanced Community Quarantine ang 7 ka barangay nga sakop sa munisipalidad sa San Isidro ning atong isla sa Siargao. Base na sa gipagawas nga Executive Order number 2020-26 ni San Isidro Mayor Lamberto Dominios Jr., ang mga barangay nga gipailalom sa ECQ mao ang Barangay Buhing Kalipay, Del Pilar, Del Carmen Poblacion, Pelaez, Rojas, Santo Niño ug sa Tigasaw.
Base na kini sa gika-report mga kasyargaw nga upat ka suspected cases o mga persons under monitoring sa maong mga lugar. Ipatuman usab ang paggamit og quarantine pass sa maong mga barangay usa lamang sa usa ka panimalay o pwede kini makagawas sa ikatulo lamang sa usa ka simana. Gida ni usab ang mga katawhan nga sakop niini nga please stay at home. Ilabi na ang mga 21 years old below ug ang mga senior citizen. Kung adunay trabaho ang usa ka lumulupyo sa maong mga barangay, kinahanglan gayud magkuha og work pass dito na sa Municipal Health Office subject to health protocols mga kasyargaw. Mga nan latest updates nato sa San Isidro din hina sa atong isla sa Siargao. Adunay gipatuman karon nga ECQ sa 7 ka barangay akong usbon. Ang Buhing Kalipay, Del Pilar, Del Carmen, Pilaez, Rojas ug ang Santo Niño lakip na ang Tigasaw mga kasyargao. Mga latest updates mga kasyargao. Good morning, Kuya G. Pag-greet happy 12th birthday kay Shelo Espanto. Happy birthday kanimo, Shelo Espanto. Good morning, Siargao. Gikan na kan Jugs Gonzaga. Salamat po. Shout out sa tanang Peltas diri sa Siargao. Gikan na kang Morat Isik. Good morning po. Good morning, Kuya G. Shoutout ko sa tanang teacher sa isla ng General Luna District, ilabi na sa Lahanuza o Suyangan Elementary Schools. Happy Teacher's Day. Keep safe. Yes po, keep safe kamong tanan. Good morning, Kuya G. Labi na sa tanan. Good morning. Happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Surigao City gipailalom sa MECQ. Gideklara karon sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargao nga ipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang tibuok syudad sa Surigao base na gipagawas karon nga Executive Order number 20-040 Series of 2020. Ang tanang personahe sulod sa maong syudad gimanduan nga magpabilin lamang sa nagkadaiyang panimalay o dili gayod mugawas ang movement sa katawhan limited lamang. Istrikto nga ipatuman ang physical distancing og always gayod magsulob og face mask og face shield sa tanang establishmento kung galing mukadto kamo. Samtang ibalik na mga kasyargao ang paggamit sa quarantine pass sa maong syudad matag panimalay. Bawal ang mga mass gatherings. Take-out lang pwede sa mga restaurants, karinderya o mga fast foods. Suspendido ang face-to-face classes until further notice o ang pagpatuman sa curfew hours 9 p.m. to 4 a.m. mga kasyargao. Magsugod na karong adlaw mga kasyargao, October 5, 2020. Mga ng latest updates dito na sa Surigao City. Samtang color-coded nga quarantine pass ipatuman sa Surigao. Atol sa gipagawas nga executive order nga magpailalom sa Surigao City sa Modified Enhanced Community Quarantine, required na karon ang color-coded nga mga quarantine pass aron malimitahan na gayod ang paggawas sa katawhan sa maong syudad. Sumala pa sa maong executive order, pwede ka makagawas sa Lunes o Huwebes kung ang quarantine pass nimo color blue. Makagawas ka sa Martes o Biyernes kung green ang imo quarantine pass, samtang Miyerkules o Sabado lang ka pwedeng makagawas kung pula ang imong quarantine pass. Samtang ang adlaw nga Domingo, bawal ang tanan mugawas. Sa Barangay Taf, giandam na sa mga personahe niini ang maong mga quarantine pass para na sa pag-apod-apod niini. Kini ipanghatod sa matag household nga ginsakupan karong umaabot na mga adlaw mga kasyargao. Sugdan na karong adlaw. O nga ang latest updates usab sa mga color-coded na quarantine pass sa maong syudad. Morning, Siargao. I love you, Siargao. Gikan na kan June Parada. Salamat po. Good morning, Sir June Parada. Maayong buntag.
Good morning sub sa tanan, gikan na kang Jerilyn Montilla. Salamat po. Good morning Kuya G, watching here in Kuwait. Gikan na kang Neneng Espadero. Salamat po. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa tanang lumon ko din ha sa Gewan og sa Barangay Bituon og sa teacher namo nga si Jonathan Gubantes diana sa Santa Monica, Burgos. Burgos. Salamat. Magandang umaga po. Magandang umaga. Good morning Kuya G, pag-greet happy 12th birthday. Salamat po. Shelo Espanto. Salamat po. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, klase ablihan na karong adlaw. Dayon na gayod ang klase karong adlaw mga kasyargaw sa tibuok nasod Pilipinas. Diri sa atong probinsya Surigao del Norte, gikumpirma nga dayon ang klase apan pinaagi na sa mga alternative learning modalities nga available karon sama sa online learning management system, radio o TV-based learning o sa mga social media platforms. Kini nga pagbag-o sa modalities karon tungod na sa mga health issues nga mitumaw karon sa atong probinsya, ilabi na ang gika-report nga local transmission mga kasyargaw. Sumala pa kang DepEd Surigao del Norte Division Superintendent Maria Teresa M. Real nga adunay ilang gipanghatag nga mga home-based activities para na sa mga estudyante o karong simanaha ang Tri-Division sa Surigao del Norte magpahigayon og psychological ug mental health services aron na maka-adapt dayon ang mga bata sa new normal. Mahinumduman nga gihunong dayon sa Tri-Division sa probinsya ang pagpang-apod-apod sa mga learning modules tungod na sa local transmission ug mando sa provincial government sa Surigao del Norte nga limited asa ang biyahe sa maong mga personahe ug sa nagkalain-laing individual din hina sa atong probinsya. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa probinsya Surigao del Norte, ilabi na sa Department of Education mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning. Maradyaw na buntag Kuya G, gikan na kang May Ann Omentado. Salamat po, magandang umaga. Good morning Surigao, keep safe everyone. Pakibati Kuya G Bulido and Larase family of Higakit and Claver. Salamat Karadyaw from Lancaster, Philippines. Salamat po. Good morning Kuya G, watching here in Batangas. Pa-shout out sa taga San Roque Pilar. Salamat gikan na kang Vicnel Bayhon. Salamat po. Good morning Kuya G. Pag-greet happy 12th birthday Shelo Espanto. Salamat po. Good morning Kuya G. Shout out tanan Peltano o Peltana diri na sa Del Carmen. Salamat po. Maradyaw na buntag Kuya G, watching from Taguig. Amping tanan mga taga Siargao, gikan na kang Eva Trogillo Peroncho. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat kaninyong tanan. Good morning Kuya G, i-greet ko ng Happy Teachers Day sa ako mga kaibanan sa Osmeña Elementary School o sa mga BFF na mga teachers gikan na kang Nanette Consigo Alcala. Salamat. Happy Teachers Day po sa tanan mga kasyargao. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karong buntaga, 9 new COVID-19 case na itala sa Surigao City, duha ang gideklara nga patay mga kasyargao. Nakatala karon ang DOH-CHD Caraga og 51 ka bag-ong kaso sa COVID-19 sulod sa atong rehiyon. 9 niini mga kasyargao gikan na sa Surigao City og duha usab ang gideklara nga namatay tungod na sa komplikasyon sa COVID-19. Ang detalye atong pagatan-awon karon gikan na sa DOH-CHD Caraga. 2020, we have 51 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, we have 8 cases coming from Agusan del Sur, distributed in the following municipalities: San Francisco 6, Bunawan 1, Sibagat 1. 1 case from Bayugan City. 3 cases from Surigao del Sur, Tago 2, Lanuza 1. 9 cases from Surigao City, distributed in the following barangays: Luna 2, San Juan 2, Taft 2,
and 1 case each for the following barangays: Canlanipa, Rizal, Washington. 4 cases from Tandag City, distributed in the following barangays: Bongtud 2, Maitum 1, and Quezon 1. 3 cases from Bislig City, from Barangay Kumawas, 1, Mangagoy 1, and 1 case from San Roque, and 23 cases from Butuan City. For classification of cases, for areas with local transmission, we have recorded 45 local transmission cases, wherein 31 are new LT cases, 8 close contacts of a previously confirmed case, 4 healthcare workers, and 2 frontliners. For other areas, we also have recorded the following classifications: 1, with travel history to an area with local transmission, 4 healthcare workers, and 1 with no travel history to an area with local transmission nor exposed to a COVID-19 case. For status of condition, 21 are asymptomatic, 23 have mild symptoms, 4 severe, and 3 critical. For status of management, 44 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of October 3, 2020, we have 8 COVID-19 related deaths, wherein 1 is from a previously confirmed case. The first death case is a 71-year-old male from Nasipit, Agusan del Norte, and diabetic, onset of fever, shortness of breath, body malaise, and loss of appetite on September 15, admitted on September 19. However, due to complications, the patient died on October 3, 2020. The second death case is a 72-year-old male from Butuan City, hypertensive and diabetic, onset of fever, cough, and colds on September 18, admitted on September 22. However, due to complications, the patient died on September 30, 2020. The third death case is a 57-year-old male from Butuan City with no known comorbidity, onset of fever, shortness of breath, and body malaise on September 22, admitted on September 30. However, due to complications, the patient died on October 1, 2020. The fourth death case is a 52-year-old female from San Francisco, Agusan del Sur, and is hypertensive, onset of fever, cough, colds, and difficulty on breathing on September 23, admitted on October 1, but died on October 2, 2020. The fifth death case is an 87-year-old male from Surigao City with no known comorbidity, onset of cough, shortness of breath, and body weakness on September 23, admitted on September 24, but died on September 26, 2020. The sixth death case is a 73-year-old female from Surigao City, hypertensive and diabetic, onset of fever, cough, diarrhea, and difficulty in breathing on September 25, admitted on September 26, but died on September 27, 2020. The seventh death case is a 57-year-old male from Tandag City, diabetic with cancer and kidney problem, onset of cough and shortness of breath on September 23, admitted on September 25. However, due to complications, the patient died on October 1, 2020. The eighth death case is a 72-year-old male from Tago, Surigao del Sur, hypertensive and diabetic, onset of fever, shortness of breath on September 22. The patient was rushed to the hospital on October 1, 2020, and was declared dead on arrival. As of October 3, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 1,527 confirmed cases, 944 recoveries, 525 active cases, and 58 deaths. Mao kana mga kasyargaw, ang detalye labi na mga kasyargaw sa bag-o na mga confirmed cases din sa rehiyon sa Caraga labi na sa Surigao City mga kasyargaw.
atong nakita atong nasayran karon nga as of October 4, 2020, ang total confirmed cases sa Surigao City mga kasyargaw naa na sa 41 kabuok. Ang active cases ni ini 17, ang naka-recover mga kasyargaw 20 na, ug ang total nga namatay sa Surigao City upat na kabuok mga kasyargaw. Sumala pa kang Dr. Arlene Felizarta, ang Provincial Health Office Chief, nga siya nabalakan na tungod upat na mga kasyargaw ang namatay sa Surigao City nga gikatala gikan na sa DOH-CHD Caraga. Good morning, Siargao. Amping ang tanan. Gikan na kang Jezmel Buwal. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pakigreet ko og Happy Teacher's Day sa mga magtutudlo sa Siargao Island Institute of Technology. Mabuhay ang tanang magtutudlo sa tibuok kalibutan. Salamat, Kuya G. Gikan na kang Lex Eduave. Salamat po. Magandang umaga. Maradyaw na buntag, Kuya G. Keep safe, Surigao non. Pabati ang Kasuyak family, thank you. Gikan na kan Chenglen Quasito, salamat po. Good morning, Siargao. Happy Teacher's Day to all. Gikan na kang Junel Despoy, salamat Junel. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Amping tang tanan, Siargao non. Ilabin na diri sa mga taga Del Carmen non. God bless us all. Thank you, Kuya G. Gikan na kang Tevenage Escauso, salamat po, magandang umaga. Maradyaw na buntag, Kuya G. Gikan na kan Charito Himaw, salamat, magandang umaga kanimo din ha. Cha, mayong buntag. Ilabi na sa mga taga San Isidro. Cha, taga San Isidro ra ba ka, cha? Ingat kaninyong tanan. Samtang mga kasyargao, sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga sa Siargao TV News. Pangulong Duterte nanguna sa survey. Nanguna karon si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa listahan sa most admired men in the Philippines sa survey sa grupong YouGov, kundiin nakakuha ang Pangulo og 19.67% nga rating na mugna ang maong listahan sa tinuig nga survey sa maong London-based group. Pinagi na sa hiniusang open-ended nominations sa mga panelists gikan sa 42 ka nasod og teritoryo. Nasayran usab nga nakuha usab sa pwesto o nakakuha usab og pwesto sa maong survey si Senador Manny Pacquiao og Manila Mayor Esco Moreno. Mao kana mga kasyargao ang latest updates nato sa dinha na sa nasudnong balita nato mga kasyargao. Adunay akong nadawat nga latest updates mga kasyargao. Nagpahigayon karon og kanang infectious mga kasyargao, kanang pag disinfect mga kasyargao didto na sa Surigao City Public Market karong buntaga. Sumala pa nga gikan na sa executive order, gikan na og gipanganaog mga kasyargao sa probinsya Surigao del Norte nga magpahigayon og 3 days disinfection ang Surigao City Public Market mga kasyargao. Mag-disinfect sila karon Monday hantod na sa Wednesday para na sa maong disinfection. Sarado asa ang public market mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga, 24.72 million students naka-enroll na. Giingon karon ni Department of Education Undersecretary Tony Umali nga ang mga naka-enroll karon sa pribado o pampubliko nga eskwelahan may abot na sa kinatibuk-ang 24.72 million o 89% alang na sa school year 2020-2021. Sumala pa nga sa October 2, 2020, as of October 2, 2020, 22.5 million ang naka-enroll sa public schools o 2.16 million sa private schools. Ang detalye gikan mismo kang DepEd Undersecretary Tony Umali. As of Friday, we already have 22.5 million public school enrollees. At yan po ay humigit kumulang 99.68% of the number of enrollees that we got for school year 2019 to 2020.
na nasa humigit ko po lang po ay 22,572,923. Yan po yung bilang nung school year na yon. Kung isasama po ang private school, meron na po tayong 2.16 million na iulat po sa atin. Mahigit na po yan sa 50%. Alam po natin na marami pa pong mga bata ang hindi nagpapatala sa ating pampribadong paaralan. Ngunit mayroon din po humigit kumulang na 400 to 450,000 formerly private school learners nagpunta sa public school. So combined, we already have 24.72 million public and private school enrollees, and that's like 89% of the numbers that we had for school year 2019 to 2020, which is more or less 27.7 million. Halos nandoon na tayo. Hanapin po, yun ang sabi ng ating Ma'am Liling Briones, ito pong mga natitira pang mga bata na hindi pa po nagpapa-enroll para mapaliwanagan po sila, pabigyan po ng opsyon kung paano po ang edukasyon ay maaari pa rin po magpatuloy. Mao ka na mga kasyarga ang mismong pamahayag ni DepEd Undersecretary Tony Umali. Aduna na yung mga kinatibukan nga enrollees karon nga 24.72 million ka estudyante sa pampubliko o pribado nga mga eskwelahan. Good morning, dapat siguro bantayan dyaon mga boundary na mga lungsod 24/7 kay kada duyom manlusot raton mga nagmotor. Nadaton ato stay at home. Magsinsuyod raton taga-iban mga lungsod. Gikan na kang Georgia Ferrer. Salamat Georgia. Unta na lagi 24/7 ang pagbantay sa mga boundaries. Unta na 24/7 og wala gayoy palutson mga kasyargaw. Bisan kinsa pa na din ha. Dili palutson sa mga borders nato. Pabati sa Serna family, gikan na kang Sheila May Gumaod, Serna. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Siargao. Gikan na kang Charles Ken Mantilla. Charles, murag dugay-dugay ka nakamata. Good morning, Charles Ken Mantilla. Good morning, Kuya G. Pakigreet sa mga magtutudlo sa Tubod National High School. Happy Teacher's Day. Stay safe kita tanan. Gikan na kang Nylerf alerts. Salamat. O Stella Nylerf. Good morning po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, Usab. Good morning, Kuya G. And Siargao TV, pakigreet sa akong brother. Happy birthday, Joy Ahok sa Santa Cruz, Placer. God bless and thank you. Gikan na kang Maria Len Ahok. Salamat po. Magandang umaga, Maria Len. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga. Samtang, mga kasyargao, sa atong horoscope karong buntaga. Sa zodiac sign nga Aries, malipay sa away sa money matter o maglikay sa away sa money matters. Ayaw pagpasobras sa kaon, rewarding ang imong mental labor karon. Lucky numbers 47, 55, 24, 27. Lucky color carrot orange. Samtang sa Taurus, disiplina ang kinahanglan sa shopping. Ampingan ang credit card. Daghang sayop ang entry sa mga resibo nimo karon. Lucky numbers 17, 14, 28, 50. Lucky color cyan blue. Samtang sa Gemini, ang imong effort sa business successful karon. Dunay bag-ong solution sa old problem. Mag-enjoy ang kalingawan. Walay lucky color o lucky number karon ang Gemini. Samtang Cancer, mahimong big business ang creative idea. School activities sa children o ang magpalipay sa imo karon. Lucky numbers 19, 15, 54, 30. Lucky color sapphire blue. Kana ang upat lamang asa nato nga horoscope karong buntaga. Aduna pay laing upat mga kasyargaw atong atanangan human sa mga pipila ka mga balita nga atong ihanyag alang na kaninyo. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, good morning sa tanang viewers karon. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest updates sa monitoring report, COVID-19 monitoring report sa Surigao del Norte.
As of October 4, 2020, mga kasyargaw, ang atong probinsya Surigao del Norte nakatala og 62 ka as suspected cases, 106 ang probable case, 1,588 ang persons under monitoring, 17,004 na ang nakagraduate sa pag-quarantine, samtang 406 ang positive sa rapid antibody test, 131 na mga kasyargaw ang RT-PCR confirmed case sa atong probinsya, samtang 104 na ang nakarecover, samtang upat ang namatay mga kasyargaw. Kana ang naitala gikana sa Surigao City. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa COVID-19 monitoring sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karong buntaga, sa zodiac sign nga Leo, maglibog ka sa imong text messages, mag-focus sa imong responsibility sa work. Dunay delay sa appointment tungod na sa traffic. Ayuhon ang imong schedule. Samtang sa Aries, dunay change sa plans today. Mag-consult sa psychic mga kasyargaw sa decision nga himuon nimo karon. Dunay bag-ong job opportunities. Lucky numbers 58, 31, 43, 35. Lucky color violet. Samtang sa Libra, mag-blossom ang imong love life karon. Interesting ang imong encounter sa imong childhood friend mga kasyargaw. Bag-ong romance ang ma-develop kanimo. Lucky numbers 14, 31, 40, 51. Lucky color scarlet red. Samtang sa Scorpio mga kasyargaw, moabot ang solution sa work problem. Ang imong social connection helpful kanimo karon mga kasyargaw. Walay lucky number o walay lucky color ang Scorpio karong buntaga mga kasyargaw. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Samtang ang COVID-19 updates nato sa tibuok nasod Pilipinas. Ang tibuok nasod Pilipinas karon mga kasyargaw nakatala og 322,497 nga total cases mga kasyargaw. Ang active cases niini 43,642, nadungagan og 3,190 sulod lamang mga kasyargaw sa 24 oras. Samtang ang nakarecover 273,079 na, ang mga nangamatay 5,776. 85.4% sa active cases ang nakasinati og mild symptoms mga kasyargaw. Mao na ang atong latest updates sa COVID-19 dinhina sa atong nasod Pilipinas. Samtang sa dugang upat nato mga kasyargaw nga horoscope karong buntaga. Sa Sagittarius, interesting ang imong bagong work assignment. Dunay opportunity karon ma-promote, increasing ug multiplying ang financial prospects nimo. Lucky numbers 16, 33, 56, 59. Lucky color blue haze. Samtang sa Capricorn, malipay ka sa paghatag og favor sa imong relative. Mag-celebrate sa imong financial freedom. Maglikay sa arguments. Walay lucky numbers ug lucky colors karong adlaw. Increasing ug multiplying ang imong income usab karon, ilabi na sa taga Aquarius. Disiplina ang kinahanglan aron dunay savings. Sundon nimo ang advice sa imong love. Lucky numbers 19, 24, 41, 46. Lucky color turmeric yellow. Samtang sa Pisces, mahiubos ang imong kauban. Mag-exercise og patience sa orasyon meditation para na sa imong stress management. Walay lucky numbers ug walay lucky colors. Mao kana mga kasyargaw ang atong dugang upat nga horoscope. Ang tana makahatag kini og giya alang nakanato ilabi na sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Salamat kanimo Yuel. Maayong buntag dinay ilabi na sa mga taga Burgos.
magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning. Samtang mga kasyargaw sa atong trivia o history karong buntaga. Hibalo ba mo nga ni atong October 5, 1923 mga kasyargaw, ang Boy Scouts of the Philippines formally established mga kasyargaw o gi-establisar formally didto na sa Manila Council. Mga kasyargaw, initially funded, pinaagi na sa mga civic organizations sama sa YMCA, Knights of Columbus, Masons, Elks, Filipino and Chinese Chambers of Commerce, the U.S. Army, o Catholic and Protestant Churches, o American Legion mga kasyargaw. Mao kana ang atong gamay lamang na history o trivia. Namugna o na-establisar ang the Boy Scouts of the Philippines October 5, 1923. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga sa tanan. Good morning, happy viewing po mga kasyargaw. Maayong buntag, adlaw karon nga Lunes, October 5, 2020. Happy Teacher's Day kaninyong tanan. Happy Teacher's Day. O karong adlaw usab ang pagbalik sa klase sa mga pampublikong tulungaan. Ang mga pribado nagsugod naman ni ato pang niaging mga simana. Apan ang pampubliko karon mga kasyargaw. Dinhi sa Surigao del Norte adunay mga laing learning modalities para na makadayon sa pagpang-eskwela. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning sa tanan. Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargaw. Apan, sa dili pa ta tapos 81 days na lang mga kasyargaw. Pasko na! Pasko na gayod mga kasyargaw. 81 days na lang. Hapit na ang Kapaskuhan. Unsa inyong mga handa, unsa inyong mga hikay, unsa inyong mga plano. Bisan pa sumala pa, bisan pa adunay pandemya apan ang atong Kapaskuhan. Dili gayud makapugong o dili gayud mapugngan sa COVID-19. Tungod kay ang giselebrar man niini ang pagkatao sa atong manunubos nga si Heso Kristo. Good morning po, magandang umaga. Dinilaman ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa programa Siargao TV News nga maghatod kaninyo sa mga importanteng updates sa Siargao Islands, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya Jim, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po sa tanan.